panahon sa krisis, di gayon mawagtang ang mga maayong tao. Sayra na karon ang ilang gibuhat nga pamaagi aron makahatag og mabahinan sa grasya ang isig kataw. Ani ang report ni Lian Sinkulan. Wow, salamat kayo kuya. Bisan og igo lang kanila ang grasya nga nadawat. Wa gyapon sila magduha-duha nga magpaambit niini sa uban. Sama na lang sa nag-viral nga post ni Don Paulo Rodriguez nga nagpakita sa kaayo sa usa ka mag-uuma didto sa Negros Oriental. Si Joseph Rocamora mihatag og sagi nga saba ngadto sa mga frontliners sa checkpoint. Wow, salamat kayo kuya. Samtang laing #spread kindness ang gihimo sa mga residente sa usa ka barangay sa lungsod sa Minglanilla. Sila mismo ang nangunay og hatod sa mga hinabang gikan sa ilang gipamalit nga mga groceries sa magtiayon nga medyo lisod gyud ang kahimtang. Ang maong magtiayon kasamtangang anaa sa usa ka junk shop diin nakapark ang ilang tricycle nga maoy gihimong Pinoy-anan. Giipon sa mga residente ang ilang mga groceries o gihatdan ang magtiayon sa ilang konsumo. Salamat kayo sa grasya gihatag namo. Nga man, buligan sa Ginoo itaw, taga sa gawas ko silawas. Mayng lawas. Siya nga ilang nadawat itaw. Ning panahon sa krisis mga kapuso, gipamatud-an gayud sa uban nga bisan og dili man sila hilabihan kaadunahan ming #spread kindness gihapon aron makatabang sa labing nanginahanglan. Lian Singkulan, Balitang Bisdak.